malipayong dayong kilom-kilom subo, kabisayan o Mindanao. Gika diri sa Bukirang Barangay, sa Kasili, sa Konsulasyon o ni Dr. Iris ug Sibi, kinisili yolas timosa Magpasalamat nga sa mga kausap inyong mingi sa inyong tagsa-tagsa ka mga anan Karong hapuna, ang atong sugilano na lapu-lapu og humabol. Nabasahan ako ang sinuwat sa national artist nga si Nick Joaquin. Mahitungo ni Lapu-Lapu o ni Humabon. Na para niya, si Lapu-Lapu o si Humabon nagrepresentar sa matag usanato nato. Matag Pilipino. Lisud nila kayong di sa pagrepresentar ni Lapu-Lapu o ni Humabon ang matag Pilipino sa ligi si Nick Joaquin na makatubag ang pangutanaha ini Kahuman sa atong sugilanon. Ang labing bantugan nga gubat sa karaang subo mao ang gubat sa Mactan kanusa sa gibuno ni Lapu-Lapu si Ferdinand Magellan si Nick Joaquin ni sugod si Sugilanon dili ni Sugilanon artikulo sa iyang pag ni Lapu-Lapu og ni Humabon og nganong nagrepresentar sila duha natong mga Pilipino pinagi sa higante nga if kun. Matun niya mo ni minaro, na istilo sa mga magsusuwat sa maniya. arumadani ang pagtagad sa katawhan, madani ang magbasa nila o maminaw nila. Magsugod sa nga kun o if. So ang higanting kun mao, kun buhi pa sila pulapo. Unsa kaya ang tanaw natong tanan karon? Ingon siya kun sila pulapo, Kun sila po lapo makatambong sa ibo kalihukan na naang mga representante sa na nakalilang rehiyon sa Pilipinas na ay mga subuanon na ay mga bulanon na ay waray-waray na ay sikihudnon na ay litenyo na ay negrense na ay dabawenyo na ay pampango na ay ibatan na ay tausog na ay paranaw. Kung sa kasulti ni Lapu-Lapu. Kung ni, ni Joaquin, kung sa'y girepresentahan ni Lapu-Lapu sa atong kasaysayan. Makitaan sa mga panid sa kasaysayan na si Lapu-Lapu pangu sa tribo sa Mactan. Sa ito pa, ang ideya ni Lapu-Lapu isip pangu sa tribo mao ang pagpanalipod siyang isla sa Mactan. Wa igdungog sila pulapong nga nanuong sa Subo. Wa igdungog sila pulapong nga uh, nang hasol sa ubang mga lugar. Gipasangilan sila pulapong nga uh, namirata. Nga ang mga barko kuno nga moagi sa isla sa Mactan, ilang kilkilan, ilang kawatan, o ilang pangayuan, o ilang kawatan o mga kaptangan. Although wa mga ebidensya pero mo toy mga pasangil. O niya, kadumang bang masang nihat, na dawat to Ferdinand Magellan gikan da nilang humabon og gikan sa uban nga mga tinubdan nga dili sila polapo kay wa man gyud makasulti si Magellan og sila polapo wa man gyud verify ang pagangkon nga pirata to sila polapo pero wa gyud detalye nga sila polapo nang atake og ubang mga lugar sa ato pa kun imong tan-aon unsay gisim, gisimbolize nila polapo atong kasaysayan Simbolo siya o sa ka-tribal leader. lang lang panalipnan ang iyan tribo. Hindi siya gusto nga dunay ay musakop si iyan tribo. Moton niyang ipangayuan sila og tribute para sa hari sa Espanya ug gani siya kaila. Supak siya. Nasuko siya. Ug sa diyan si Ferdinand Magellan, ni-atake nila, Aron pagpugos nila, pagyukbo sa hari sa Espanya, ni-sukul sila. Ug ilang napatay si Ferdinand Magellan. Sa pikas nga bahin, ingon si Nick Joaquin, si Raho Mabon, ni Gakos ni Magellan. Samtang sila pula Lapo ni Selikway, si Raho Mabon ni Gakos. O gang laming simboliko ng Gakos ni Raho Mabon, sa dihing didiklarar ni Ferdinand Magellan nga sugod karon, ikaw Raho Mabon, ikaw na ang hari sa tanan ng mga isla na kasilinganan sa subuh ako silang ipunon tanan maghimo og federasyon sa mga isla sa ngan sa Espanya ug ikaw may ilho nilang hari ug ikaw may mongolikta sa buhis para sa hari sa Espanya ni sugot dayon si Humabon maybe tungod kay siya may haud kay e kun ingon patus din dinan Magellan magtukod tag federasyon ra Humabon ya ikaw pangabagal lang kanila pulapo i'm sure mo supak si Humabon si sila pulapo may pangunga kita may migo Wa pa man mo makita ang lapo-lapo. So maybe mao self interest ni Raho Mabon nganu ni sugot siya pero kun si Nick Joaquin nagrepresentar sa si Raho Mabon og mas lapad nga panglantaw. Nga para ni Raho Mabon, it's about time. Kaysa mag-ihay mi nagkalilain nga mga isla, might atong suyan magfederasyon mi inyo ni mga puti, murag mas kamaoka sa governance kay namo atong suyon. Yali mas mo lambo ang mong negosyo, mas wala dako ang among kita. Kay tinuod. Sa kinatibukan sa kasaysayan nga gisuwat ni Antonio Pigafetta sa pag-abot nila Ferdinand Magellan dili sa ato sa Sugbo sa Kabisayan. Dito silang Limasawa o dito ba silang Masaw sa Butuan. Nakalilain man na ang mga pangangkon, diin gyud sila mudunggo. Wa gyoy naghisgot na dunay federasyon. Dunay mga raha, dunay mga hari ang matang isla, pero amigo sila, kaila sila sa kaso ni humabon og um, nila pula po lapo, kontra sila pero wa sila federasyon wa sila gubat sib wa man to maggubat mag sila pula po og um, si humabon nagkaway la sila nagkasungi la sila so in a way ingon si Nick Joaquin si Raho Mabon nagrepresentar og um, mas lapan nga panglantaw mas abli nga panghunahuna kang lapo-lapo si Rado tribo ra gyud tribo ra importante ang Mactan magsugod o um, matapos sa Mactan. Wa labot unsa ng ubang mga isla. Basta di lang sila manghilabot na ko. So, si Nick Joaquin, ang pag-resist nila po lapo sa pag-abot nila Ferdinand Magellan o ang paghangop ni Humabon sa samang grupo nagrepresentar sa atong taras ng mga Pilipinon. Sa maslapad nga na pagka ay nagtuo na ang tinuod ka kasaysayan sa Pilipinas nagsugod sa wa pa ang mga katsila long before 1521 nagsugod ang kasaysayan sa Pilipinas nahaso lang sa upat ka gatos ka tuig na pagsamok-samok sa mga langyaw kapin 300 ka tuig tas mga katsila upat ka dekada ubos tas mga Amerikano pila ka tuig tas mga Hapon Trugawas ko kuno ana ang kasaysayan sa Pilipinas nag nidisog na despite sa presensya, despite sa panglawgaw sa mga Espanyol, sa mga Amerikanon, o sa mga Hapones. That is one way of looking at history. Ang nakapait, huwag tayo kalibutan, unsan na before 1521. Huwag magkita idea. Daghan kay mga pangagpas, pero wag kita idea. Unsan na before 1521. Kaya ang unang mga panid sa kasaysayan, mahitungod sa Pilipinas nga atong nabasahan ang sinuwat man ni Antonio Pigafetta na detalyado kay niya pagkasuwat ug klaro kaayo niya gidetalye unsa iyan mga nakitaan unsa ilang mga nasinati unsa ilang mga nakaon kinsa ilang gikaila kinsa ilang gikarelasyon unsa na nila sa pila ka nilang pagpabilin nila sa ato sa Subo sa Kabisayan Sa pikas nga bahin ingon si Nick ang laing paagi sa pagtanaw sa kasaysayan, o kini posibleng mas makiangayon na pagtanaw sa kasaysayan, mao, na ang mga Pilipinon, ang ilang kasaysayan na puno sa ilang interaction o ban sa ilang mga silingan, na puno sa ilang pakigrelasyon sa ilang mga bisita. Dibisita mag 300 plus years, sama sa mga katsila, Dibisita man ang upat ka dekada sama sa mga Amerikanhon, dibisita man ang nagdapag yon mga violent kay mga armas ug mga bersa ang mga Hapones. Pero mao kuno na ang kasaysayan sa Pilipinas, ang atong interaction sa tanan nga mga lisod, dibisita ni, ni, ni duaw nakigubat, nakigigala nato through the years. Sud sa kapid anak ka katuigan. Ug ingon si Nick ang kasaysayan sa Pilipinas mo ang kombinasyon sa atong pag-reject sa Manila po lapo o pagdawat sama sa gihimo ni Humabon. Dili man ta nang gitudlo sa mga katsila atong gidawat ba? No na reject Dili ta nang gitudlo sa mga Amerikano na atong gidawat. Do na reject do na gi-kopya, do na gi-usab. Dili ta nang gidas mga Hapones atong git Sukuk makita tu mga Hapon Pero doon na si mga praktis sa Hapon, na sang gisagup, ato sang gisunod. So, mo ini In each and every Filipino, doon ay lapo og o doon ay humabon. Sa atong kaugalingong kabubuton, di tadiktahan, ikaw mismo, sim. Na kay duwaan, talito ni doktora, kadahan kay ka, di na nang mengubah. maguba. Dua na sa duaan na palito niya Mardi mardisa ni mulingiun. ul. Imo rang simut-simuton niya, imo dahil yung kalikdan. Muna prerogative, isip mga Pilipino. Ganahan tani. sa, ma, sa pipila sa mga kanta sa Estados Unidos o sa Europa, dulu si mga kanta sa Estados Unidos o si si sa Europa sa baan na takaayok, di na Nasi mga kanta, di ganita ko sabot sa lyrics, ganahan ka <laughs> Ang gusto itong kanta ni Sai sa South Korea sim, Gangnam Style. Ito <laughs> klarong lyrics, ito sabot sa lyrics, ganahan ka Number one, na hit nilis ato. Taghan pa kayo mga kanta nga, di ito kasabot, pero ganahan tas So, kombinasyon ng atong kasaysayan. Unsay atong gisagop, unsay atong gisalikway, unsay atong giusab, Unsay atong gisapawan ug atong kaugaling og pagtuo? Unsa atong gi palambo? Unsa atong gi Biana. So kada usa nato dunay lapu-lapu ug dunay humabon. Ingon si Nick Joaquin, usa sa kasagarang mataligaman, pero ang ngayon i-point out sa atong kasaysayan maong, ang absence of Asia. Kadagang ka kaya mo, insister, kita sakupan tas Asia. So, ang atong kasaysayan, kinala mo takdo sa Asia? Unsa'y nahitabo sa Asia, mausap ito atong sundod sa Pilipinas. Pero kung sa Nick Joaquin, before 1521, why Asia? Nagpakita din sa ato sa Pilipinas. Of course, dagang kayo mo lalis, anak, unsa'y why Asia? Katuloy ang mga insect na maligya na ito ang mga plato, namaligya na itong na mga alahas, katuloy mga Indian, na niabot din sa ato, maligya, katuloy mga Iranian, taga Mesopotamia, na niabot din sa ato, mga Arabo, na nagkig-trade din sa ato. Dili na ito presensya sa Asia, sa Pasifiko, o sa o mga naso din sa ato. Before the Spanish, tinuod na. Ingos ni Kukin, okay, tinuod na. Pero wa na kalainan do na kay do na mamaligya na ibutang lang na nato si Bulanon na maligya o sa may katong karaang panahon ba mamaligya ang Bulanon o batan na to ubi kay nindot man ang Ube sa Bohol sib na maligya og ubi ang Bohol pag maligya niya og ubi imong e, gipalit yang ubi giganahan ka sa iyang panaginang mo sa presyo nagkauyom mo sa presyo gibayaran ni mo siya pero nagaistoryahan na imo og iya niingon ang bulanon na kana ba diot sa amo og di ganahan mo ingon migmao <laughs> basta di ka ganahan diot buhol mo ingon kag mao udi nakato na ka na kay pinulungan sa buhol nga imo nakatunan mao. mao dili mao dili maayo bati mao pero wa mao sa mga imong pinulungan maybe every now and then imong interject tong mao ay, sa buhol ba ano ang dili maayo mao ba ya? no, kahibaw na sa kapong sa buhol, pero huwag ka kahibaw sa kinatibok ang blarios sa mga bulanon. Huwag ka kahibaw sa mga lagda sa ilang pinulungan sa buhol. Ipakaon ka atong nung ang bulanon o ubihalaya nga pagtigtam isa. Ganahan ka, pag kahurot na sa ubihalaya, o balik na sad ka sa imong inununan, balik ka sa imong tinuwa. Huwag <laughs> ka, mahangul sa mga putahe sa buhol. Okay kausa raman ni Agisib na maligya raman ub ube, di moro may inyong interaksyon. Lahi na ako ng bulano, nahimogin ni mo silingan. O silingan ni mo sa bulano, nakaila na ka naguhoy, nakaila na ka ni Gobernur Chato, nakaila na ka ni Gobernur Relampagos, nakaila na ka ni Gobernur Omentado, kahibaw na ka sa kasaysayan sa buhol, Kahibao na ka nga, unsa ng mga legends sa Chocolate Hills, ng mga luha ko sa mga higante, daghan na kang mahibawan kay silingan naman mo. So, ingon sa Nick Joaquin, huwag yun tayo interaction ni Asia before 1521. So, ma, ang Cambodia, daghan kay templo. Ang Vietnam, daghan kay templo. Kay suod kay sila sa China. Doon na ba templo? Sa insect din sa ato? Huwag yun. Huwag yun. Matuk mahog ding bugal-bugal pero ingon si Ang labing dakong ebidensya, labing klarong ebidensya nga watay interaction with China and the rest of Asia before 1521, ang paghulagway ni Antonio Pigafetta unsa ilang gi-offer ni Raho Mabon nga pagkaon nila Magellan og kaubanan. Ma Makita man ni si libro ni Antonio Pigafetta unsa may gi-offer nga pagkaon ni Humabon nilang Magellan kaubanan. Lechon, tuba, isda, manok ug uban pa mga karne <laughs> ingos ni kokin hay mang pansit kun na influencia ba tas China, nang ano mo pansit nagi offer nila Ferdinand Magellan in 1521 ya kun dia pay pansit mabantayan gyud ni Antonio Pigafetta kay si Pigafetta Italiano man ganahan mga nag pasta ang mga Italiano Madapit yung pati, na mo'y pasta din eh. <laughs> Luyat lang yung pasta, pero kalamihan eh. Why pansit? Nag-offer sila na humamon. Meaning, ang atong pagkaon, pagkaon tong Dili nun. Di nito, wala tamay influensya sa mga pagkaon sa atong mga silingan din sa Asia o sa Pasifiko. 1521, ang panguma din sa ato sa subo, basic pagkaayo na ng manumano. Ang mga katsila namin itudlo na, may na to, sa paggamit o daro, na ipabira og kabaw or baka. Pero sa ubang mga nasod sa Asia, by the time 1521 or even before 1521, nagamit na sila mga daro. Nagamit na sila mga kabaw o baka sa ilang pangpanguma. Nga nung huwag pa man na maabot din sa ato. Kung, nang, kung tinuod ba Asian? So ang absence of Asia, mo'y usas sa mga how ang sa kasaysayan na atong masihag sa pagbasa nato sa kasinatian sa mga subuanon o ba ni Ferdinand Magellan. Ang sunod nga aspeto sa kasaysayan nga atong ma, magkinanatag pangutok sa man ni Joaquin, na usahay makatungkad batang unsay atong nataligamaan sa kasaysayan. Ingon si Nick Joaquin, nga ni man si Lapu-Lapu ni Ferdinand Magellan, huwag pa'y nakasulti niya nga mas moderno ang mga armas ni Magellan, huwag pa siya mahadlok ng mga puti di siya pamilyar sa ilang taktika sa pagkigaway niya iyang gisuklan. The only explanation is ang tribal mentality nila Lapu-Lapu. Si Lapu-Lapu dili gusto sa gulan o dili taga ila. Di gusto gustong diktahan o mga langyaw kinsa hatag hatagag buhis kinsa ang tahuron nga hari. Oh, no, yung isuklas majeran. siya magsapayan. Tungod siyang kaisog, wa siya magsapayan. Mapili ba siyang mudaog ba? Mabuno ba siyang majilan o siya ba'y makabuno? Sukul siyang majel ba ore iyang bugtong na hibaw ang paagi pag sa iyang tribo wa ka ilas la imperialismo wa ka lapo sa Espanya wa siya ka sa ubang kanasuran sa kalibutan ang iya lang why laing manghawd sa iyang tribo why mudiktar sa iyang mga mulupyo why manghilabot sa ilang isla sa magtan Before Magellan, ingon sinikwakin, Nick dakog posibilidad, o doa lagi tayo kasaysayan, kaya wala matik sa itong libro, dakog kahigayunan na gisong na taong mga insik, gisong na taong mga hapon, gisong na taong sa ubang mga langyaw. O dakog ang kahigayunan, nisukul sab sila pulapo, sab silang humabon, nisukul sab ang rajas, ang hari sa sa nisuway pagpanong nila. Pananglitan, pag-abot ng mga katsila, nisuong si limahong. Gilingig kay pwersa si Limahong. Siya ba'y unang warlord sa China nga nisuong din ato sa Pilipinas? Maybe not. Maybe do na apuhan pang Limahong na nanuong nasab din sa ato na badlong sab. Wa sa mga malampuson. Atul sa pag-ukupar sa mga katsila, doon ay warlord sa Japan nga nisuong somewhere in Luzon. Siya ba'y unang warlord sa Japan nga nisuong sa Pilipinas? Maybe, maybe not. Maybe doon na na mga hapunis nga feeling how jab nisuway o pang suong sa atong nasud sa atong mga isla pero di adto gudwa man maghibawana, ana isla pulapo may kalibutan sa Mindanao o kalimutan si kalibutan sa Pangasinan panahon kasi mga katsila ang mga subuanon na ipadas bohol aron pagkisakbang ni Daguhoy kuya pa ta maghibaw gud nga usara day ta kaliwat usara day ta ka nasud usara day ta ka katawhan subaw so, representasyon. Si Lapu-Lapu, tribo. Si Homabon, a very initial idea of nationhood. Sa paghugpong, sa naglalilang ng mga isla, isip usa ka nasod, huwag isip usa ka katawan. Sa panahon ni Humabon, I'm sure wala siya kasabutan na. Pero abli ang iyang panghunahuna. Iyang gisabok, iyang gidawat, si Ferdinand Magellan. So arita sa atong mga major personalities ato kasaysayan. Francisco Daguhoy, Lapu-Lapu, Humabon. Lapu-Lapu. Si Francisco Daguhoy. Parang Francisco Daguhoy, kahilas niyo mga puti. Patuo mo nga, kamoy nagdaas mensahe sa kinabuhing dayon, kamoy nagdaas mensahe sa ginoo, o niya niya akong igsuo na ni Maho na rin lawas, di niyo binditahan, di niyo ipalubong. Inyo, kamo pa'y nagsugo, ene? tungod lang kay napatay siya atul sa duelo. Niya sinugo man siya sa pare aron pagdakop adtong badlungon sa katilingban. So parang ra ni daguhoy wa moy kapuslanan, wa moy ayo. Go bata. Ug so, nang si Francisco Dagoy siya rebelyon sa Bohol. Si Sikatuna, kumabon. Lapu-lapu, kumabon. Naging brand Si Raha Tupas, si Hari Tupas, din sa Subo. Pag sugod, lapo-lapo, sukul siya. Pagkibaw niya o siya daganan, niya pagkakita niya nga wapatya tong wa, wahi ulipon tong iyang pangumangkon na nabihag nilang Miguel Lopez de Legazpi, nakikigala siya ni Miguel Lopez de Legazpi. Nihay mo siyang humabon. Si Hari Tupas. O ni siya. Wa siya siluti, wa siya patya, wa siya bitaya sa mga katsila. Ang labing unang bayani na Pilipinhon na nitudlo na itong nationhood mo si Dr. Jose Rizal. Maybe ang ubang mga bayani doon na sa ano mo ang idea, pero si Dr. Jose Rizal tungkol sa kamaayo niya magsusuwat, tungkol siya ang pagka-prolific na thinker o writer, siya mo ay naka-articulate anang maong sentimiento. Sa mga katalirong ni Rizal, sa iyang mga kontemporaris ni Rizal, daghan ang nagtuo nga ang Pilipinas katagalugan ra. Si Andres Bonifacio, for example, ang iyang ideya sa katipunan para sa katagalugan. Si General Emilio Aguinaldo, mas lapad ang iyang ideya. Padaan na siyang liyon kilat din sa subo arung mungu sa revolusyon batong sa mga katsila din. So sa kada Pilipino, dunay lapulapo, dunay humabon. Ignorante ba sila lapulapo nga tribo rami ang pangunaw na? Dili. Matang siya sa leader nga... <laughs> ang ngayon na itong tahurun, ang ngayon na itong tamdan, ang ngayon na ito na respetuhan ang iya mga panglantaw. Si Humabon, mas maayo ba kay ni Lapo-Lapo? Tanaan nung litrato, Humabon, dako kay wagi, wagi, ang ngayon. Law... Pero huwag mong ginagkakita kung so, sa'yo dagway ni Humabon, kung so dagway ni Lapo-Lapo. Kanang tanang mga descriptions karo tungkol na, na sa mga paghulagway ni Antonio Pigafetta. Nadaghan ni ingon nga sila pulapo tiguwang na pero ang mga dihulag ni Antonio Pigafeta sila pulapo siyang libro kayo nga sila magkita. Kadlawon ba ya ang gubat smaktan? So, Wag ka klaro Antonio Pigafeta unsay dagway, unsay bayhon, unsay pangidaron nila pulapo. So ato na lang gi himong maskulados la pulapo at ang himong tingsun kay lawas kay nidaogman sa ila sangka batok ni Ferdinand Magellan. Si Ferdinand Magellan was a warrior. Ha? So wapas siya obot din sa Atos Pimpilis, daghang kayong gubat. Dito sa Europa, dito sa Latin America nga naka-appeal si Ferdinand Magellan. In fact, baldado na itong jutay si Ferdinand Magellan sa mga injury sa bubat. So, kada usan na ito, dunay lapo o dunay humabon. Kung nang ingon si Nick Joaquin, si dili kumplito kung pa si humabon. Si humabon dili kumplito kung wak pa si lapulapo. Kaya kung pulos na sa tahangop sa tanan natong mga langyaw wa tay katakos sa pagpalipod sa atong kaugalingong mga teritoryo na ma maulipon da pare humabon pero sometimes duna pa ka isog muling kawasta gikan sa atong pagkaulipod sa mas gihimo nila pula So sa modernong mga bayani, si Emilio Aguinaldo, humabon. May makayang mo accommodate sa mga Amerikanon. Si Bonifacio, maybe lapo-lapo limitado man ang iyang nakitaan sa iyang mga ideya. Si Rizal, kung di humabon, Sergio Osmeña Sr., nga itong kisigutan, wag yun mo apil sa revolusyon, batok sa mga katsila, maybe tungod to siya pagka humabon. Para tiyaling don si Rio nga, <laughs> morong pildigin eh? ari ko sa mga haod. So dito siya sa mga kasila. Of course, dili na credit kay don si sa yung gugmas nasun. Dito siya mudapig sa mga langyaw nga nagulipo ulipo na to. So matud ni Nick Joaquin, mas mahingpit ang atong pagtanaw sa atong gawgalingon. Mas makasabot ta unsay mga Pilipino. Pinagi sa pagtanaw sa bertud sa kalidad sa mga depekto sa mga kaayuhan o kakuwangan, mga strengths o weaknesses nila ni Lapu-Lapu o ni Humabon. Kung niya nang paagiha, makailata sa mga Pilipino. Ganita kinalan nga original. kana moingon nungo piara manguta sa mga langyaw nga iabot dinhi sa ato sabi usa may usa dautan ana ang atong gikopya na ato jung gikopya ato jung gipatuman hantud karon nagpasabot nga atong nagustuhan atong nauyonan ug nihaom sa atong mga panginahanglan mao na nga nilahutay kana mo ang mga practices pero kadto mga practices mga kacilak nga wa na nato gamita karon nagpasabot wa toy ayo wa to mo resulta og maayong kinabuhi wa to mo sa atong lifestyle, wa to mutakdo sa atong mga panginahanglan. So, ang mga Pilipino dunay ilang kaugalingon mo pangutok. Kahibaw sila unsa ilang sagupon, unsay unsa ilang isalikway. Nahibaw sila unsa ilang sagupon, ng nga ilang usbon, unsa ilang sagupon, siyang kinatibukan, na dili usbon. Ug kita ang produkto. Sa kaalam, sa kamangi alamon, sa katakos sa mga Pilipino pagtan-aw unsa labing makaayo nato isip nasod ug isip katawan pero na ta sa dugo ni Lapu-Lapu aron magpapilin ta nga doon ay kaisog pagpalalipod sa atong teritoryo, sa atong nasundong soberinya. So sa atong pagkag-away sa China, na kinatag humabon, makig diplomatikan hong sabot-sabot, pero na kinatag lapo-lapo. Aron kung magbinastos yun ang China, diha, doon na sa teka isog sa pagparalipod sa atong mga katungod kanindot no nga angulo nga paagi sa pagtan-aw ni lapo-lapo og ni humabon tuguti tapuso na musibi ang atong sugilanon karong hapon sa laing sugilanon sugilanon ni dili na ni kang ni Joaquin, sugilanon ni sa mga legends dinhi sa Subo pag biya kuno sa mga katsila wa na may hibaw sa nahitabo sa Subo duna kunoy na hitabo nilang Rahomabon ug ni Lapulapu human pagbiya sa mga katsila na by the way pagbiya sa mga katsila na pakita si Humabon si Lapulapu iyang gihurutog patay habang ang katsila nga nanganaog baybayon ngaon sa ilang either gipatay nila o ilang gihiluan so pakita nga si Rahomabon naka realize sab no oh, kining mga puti o mga deganan gipatay ni Lapulapu ug dili mahimo pagtabang nako or unsay iyang realization. Para niya, wala na yung kapuslanan, wala na yung amigo, ngamay ang kailah. O nakita niya ang vulnerability sa mga puti, na dili man niya, ingo na nakahawd. Pero pagkawak mo sa mga katsila, wala na tayo idea ang sinaitabo ni Magyela ng lapo-lapo. Niabot ko no ang kusog kayong bagyo. Si, si Humabon, nagpabilin sa subo, si Lapo-Lapo, nagpabilin sa Magtan, wala sila maghilabtanay. pagkawak sa mga katsila. Pero sus, kuman ko pila katuig si abot to kuno kusog e bagyo. Na niigo din sa subo sa waktan o kasilinganan ng mga isla. Tibuok nasud na igo sa kusog e bagyo. Na tanan tungod sa kusog sa bagyo. Hastang subo na gusbat tungod sa kusog ng bagyo. Pero ang labing dako jud ng kadaot ang isla sa Mactan. Kay gawas ngi kusog-kusog sa kusog kaing hangin ang isla sa Mactan, nadugangan pagdurog kusog kaing linog na dugang ng paginog, higanti nga buhawi, eh, ng isla kuno sa Mactan, sib ni Unlod. Sus, has ka Unlod kuno sa isla Mactan. Ang makita lang kuno nga, makitaan sa ibabaw, na nigiwa ni ba sa dagat, sib, ang mga kahon, kahoy na laslubi, ang mga tumuy sa mga puno aslubi, mo niligimaw. So, ang tibok isla na husno, na lusno, na, na sa dagat. Pagkakas silang lapu kuno, perting na makwit gikan sa isla sa Mactan nang langoy ang mga ayo mo langoy ni abot og buhol ni abot og leite ni abot og limasawa, ang mga hinay kay mo langoy diri sa kinadulan diri mo dangop sa mainland sa Subo kay nagusbat ang Subo pero wa man mo unlod pabilin pa man ang mainland sa Subo so diri silang lapo-lapo og gidawat sila sa mga Subuan gitabangan sila sa mga Subuanon So, si Humabon o si Hari Humabon o si Hara Huwana, na uy kaluoy sa tagamagtan. Ato kung nung paglurang na sa bagyo, sakay si Humabon o si Juana sa Baruto, nga wak maunsa, nga nalang nagpabilin itong Baruto, ingon si Humabon, dadara tong istatwa, katong gibilin ni Magellan ni Mo. So kikuha ni Juana, gika siya altar, ang imahe ni Senior Santo Niño. So sakay sila o bangka, dito sila sa magtan, gisusi nila, sus kaluoy sa magtan. Nagit mga dahon nas lubi ang Gimaw sa dagat sib na unlod ng tibok isla so gilibot ni humabon og ni Juana ang isla sa Mactan kaluoy sa una lang so ingo sumabon Juana atulay ting sa sila sila pulapo ang ako magkaaway hinon ni naud magkasinabtanay na mi Yung si Juana ah, sige lang kini lang sis ang batang Jesus moy bala so gi suwayan so, lang kuno ni Juana ug bayaw ang batang Hesus iyang gibayaw gi, gihad nato sa nga isla sa Mactan susas asunod kuno panghitabo si, wa silang katuo si humabon diriot mahagbong sa bangka siya nakit si nakitan si Hara Juana makiling ang sa iyang pagsapnay ni Señor Santo Niño si ang ang mainland subo makita man nila isla sa Mactan. usas ni tan-aw si nahibung Nahibong pag-ayon, nangangailang ba, -ba sila nakitan, Hiwa mo sila nakitan ang isla sa Mactan, inanay nga ni Guho pagbalik. Inanay nga ni Tumaw pagbalik. Hangtod nakita na kahimpitan siyang katahum. Hangtod nga nito'y hakaw pagbalik ang mga punuan sa lubi, ang mga punuan sa kahoy, ang mga payag-payag na nangagusbat ni Barong pagbalik. Og ang isla sa Mactan na nalubong sa dagat, ni balik sa iyang kaugah, ni balik sa iyang kabantok, ni balik sa iyang kaum sa pagpuyo sa mga upunganon. So sila pula po niyong sa manang humabon ang lihwana. Ni, ni, nilutaw mong pagbalik ang atong isla. Muto nga, diingon sila po na pa bay bangka. Diya mo, ko. So diya may bangka nga balik-balik ng kating sak sakyan nilang lapulapu lapu ma kay mamugsi lapu-lapu giapas niya si Humabon ug si Juana hari Humabon hara Juana daghang salamat ingon si humabon tempa tempa lapo-lapo, di kuka klaro ni mo layo pa kay ka panuol dere pag istorya ta pag duol nang ingon hari humabon harhuana giun sa man ninyo kagamhanan de ni ninyo duha nganong ni mo ni pagbalik ang among isla na unload naman eh ingon si humabon oy lapo-lapo, <laughs> si huana Mo'y pasalamat eh. kay si Huana mo'y responsable inintanan. Ingus lang lapo lang po. Harahuana, salamat kayo, Harahuana. Yun sa mantunin mo. Mano itu mau babalik ang isla? Imusuwana, uy lapu-lapu, wajud koy ilabot anak. Kini, ang batang Jesus, si Senior Santo Nino, mau irresponsable. Siya, siya naghimo at tanan. Ako lang siyang gibayaw, iyang gahum, may nakapatumbo pagbalik sa isla. Ong tungod anak, sigon sa legend, amigo na kayo. Amigo ng tunay, magsinap Panginoong Ugtuba. partner na sa mga kalihukan di na mag-away si Hara Humabon. Koreksyon si Hari Humabon o si Raha Lapu-Lapu. Oban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukiran Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayang ng pagsubay, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom, Dayong kilum. kilong Nagkasalamat, CB girl. The Kuangkor Big Girl